Mm. Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat, sa mga katawhan sa Archdiocese sa Osamis, sa mga katawhan sa Pagadian. Ingon usab akong tibaya sa atong mga kaparian, mga religious men and women, mga madre. Ingon usab sa ato nga mga elected officials kay hapit na gyud sila officially nga mulingkod sa ilang lain nga termino alang ni adtong mga newly re-elected gingon man sab atong mga bag-o nga nakadaog. Busa akong congratulations. Ako pod nga congratulations, pasalamat sa ato nga mga public school teachers kay sila nga abliman niadtong Pitsa 16 sa mga eskwelahan. Karon ang ikaduhang semana nila ug hinaot nga puno sila sa kadasig, puno sa gugma, puno sa pagka sa ilang pangandoy nga makaserbisyo gayud alang sa ato nga katawhan. Atong iampo nga atong mga teachers, public o private schools. Ako po rin pasalamat ni Reverendo Padre Edgardo Ponce. Padre Edgardo, salamat kaayo ha. Pirmi kagyud nga muhatag og bugas diri nako. Salamat kaayo. Og ako nga pasalamat usab ngadto sa mga mangyatagon nga mga katawhan alang sa Archdiocese sa Osamis. Ato pong tabangan ang ato nga radyo nga DXDD. Labi na gayud niadtong nagkita mi ni Ma'am Marcosa Cabahog. Simple na siya nga pagka babay, dili dato, pero siya mutabang mihatag siya kanako alang sa DXDD. Nga naman tabangan na to ang DXDD. Kay kung walay mo sponsor, naman tayo bayranan mga electricity, naman tayo bayranan sa tubig, naman tayo bayranan sa ato nga kining mga talent fees sa ato mga employees. Muna nga ako yung giauhag, gihangyo nga mo sponsor kita. Busa ni atong mga sponsors, salamat kaayo. Salamat. Ako yun ang gipaningkamutan po ang akong pamilya. Naghatag yun mi yun og kantidad, kwarta, aron kining mo sponsor sa ato nga pamalandong. Busa katang magmakadungog mo nga doon mga humuad sa pagkatinuod, doon na kita'y gihatag nga financial assistance agi og sponsorship sa ilang nag-sponsor sila aron mapadayon ang ato nga pagsibya nining gitawag og pulpito sa kahanginan. Usbon ko, Padre Edgardo Ponce, salamat kaayo sa imo nga pagtabang sa Archdiocese, sa imong paghatag o duha adtong miaging Biyernes mihatag siya o duha ka sako nga bugas o tunga nga tag 25 kilos. Busa, Padre Edgardo Ponce, salamat kaayo. Ako po nga congratulations, belated birthday greetings ngadto ni Jose Egay kagahapon Domingo Hunyo 22 ngadto ni Jose Egay belated happy birthday. O karong adlaw Hunyo 23 mao usab ang birthday ni Seminarian James Erquita. Ako siyang nakita kagahapon kay miserbi siya sa misa kay naa siya na-assign karon sa Immaculate Cathedral sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Osamis City. Muna nga ito ni Seminarian James Erquita, happy birthday. Ikaw, hinautunta nga sa kanunay ang Ginoo. Magapanalangin kanimo, hayagan ang imong pahuna-huna, o ang imong mga tiil dadon padulong sa gingharian, ug magmatinudaanon ikaw sa imong pagtubag, sa imong bukasyon. Ngadto ni Seminarian James Erquita, happy birthday. Ngadto usab ni Reverendo Padre Dere Ascuna nga i-install karong adlaw, ako usab nga greeting sa iyang priestly ordination anniversary. Anibersaryo po niya sa iyang pagkapari karon. Ug atol ni iyang anibersaryo sa pagkapari, siya i-install isip kura paroko dinha sa simbahan sa Immaculate Heart of Mary dinha sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental.
O karong hapon sanglit karon man ang ikalima nga death anniversary ni Archbishop Jesus Dosado. Busa alas 2:30 doon na kami misa. So karon sanglit sa buntag doon naman ako'y installation nga buhaton atol sa priestly ordination anniversary ni Reverendo Padre Dere Ascuna. Inig kahapon doon na sa ulugon usab ang death anniversary ni Most Reverend Jesus Dosado. Busa akong hangyoon ang mga kaparian, ang mga madre, ang mga matuohon nga nakadungog nining akong sibya. Mupakita pod ta sa atong gugma o pasalamat pod o sa atong pagpasalamat sa mga pagserbisyo ni kanhi Arsobispo Jesus Dosado nga mitaliwan na 5 ka tuig ang milabay. Ang iyang misa anibersaryo man karon, ang misa pagahimuon alas 2:30 dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Unya ini kahapon ako diay nga pasalamat kay ugma mauman ang piyesta sa parokya ni San Juan Bautista dinha sa Jimenez. Busa ako nga advance fiesta greetings ngadto ni Father Rolly Lagada, ang atong kura paroko dinha sa St. John the Baptist Jimenez, Misamis Occidental. Saya usab nga kabulig nga pare sa Reverendo Padre Romel Rodinas. Busa ninyong duha uban sa katawhan dinha sa Jimenez, ako moingon happy fiesta. Ako po nga fiesta greetings ngadto ni Mayor Joselito Chong, ni Mayor Jojo Joselito Chong, o sa present nga Vice Mayor si Vice Mayor Rosario Inday Balais, o ang umaabot nga Vice Mayor nga ato unya nga ilitok humaning nga ato nga basta congratulations sa ato sab nga bag-o nga Vice Mayor dinha sa Jimenez, Misamis Occidental. Ang ato di ay nga ebanghelyo nining adlawng Lunes, Hunyo 23, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, ingon sa paghukom ninyo sa uban, ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, abe, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata. Maot, kuhaon na ang truso nga naa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, atong hinumduman ha, nga atong gisaulog kagahapon Domingo ang kapistahan sa Corpus Christi. O ang Corpus Christi gapahinumdum kanato bahin sa Eucharistia. Ug usa sa mga importante kaayo nga pagtulunan sa Eucharistia mao nga kita moila nga ang gihalad nga paan ug bino nahimo nga matuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoo. Sanglit ato manggidawat ang lawas ug dugo sa atong Ginoo, duna kitay ato gyud nga ipatubo ang atong maayong relasyon ngadto sa atong isig katawo. Mao ni nga ang atong ebanghelyo karon aron musubay sa pagtulunan sa Corpus Christi nga mao ang tema niining atong semana karon, niining atong semana sa ika-12 nga semana sa ordinaryo nga tuig sa ato nga kalendaryo sa simbahan. Sa ako nang gikaingon, ang ato nga tema subay sa semana karon sanglit kagahapon ato man nga gisaulog ang Corpus Christi ug ang kasaulugan gapunting gayud sa Eucharistia
nga atong gidawat ang matuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoo, ug ang maong Eucharistia mo epekto kanato pinaagi sa atong adunay maayong relasyon sa atong isig katawo. Ato gyud hinumduman ha kining prinsipyo sa filosofiya nga gaingon, we become what we eat. Kung atong dawaton ang atong Ginoo, anaa sa atong kinabuhi, anaa sa atong lawas, siya usab muusab sa atong kinabuhi. Sanglit sa Eucharistia, ato man siyang gidawat, o ang epekto niini mao ang ato unta nga maayong relasyon sa atong isig katawo. Mao ni nga ang ebanghelyo nga pahinumdum kanato, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Nganuman kay wala manggud ta makahibalo nga kita po di ay doon na pa'y lawom, dako o bugat nga sala nga nahimo. Kung kita musulti nga kini mao siya mao kana, mamanbitaw ron nga daghan kayo sa atong social media nga parlita ron usa sa mga senador nagahisgot yun sa kining mga panghitabo bahin kang Vice President Sara Duterte nga mao ni mauna, pero doon na po siya kagahapon bahin sa kining PhilHealth. Sa PhilHealth, doon na po siya doon na po kagahapon. Mo na nga, lang kumusulti kay kining tukion ng tingali niya kana sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Mo na nga, kanabitang gipahinumduman kita nga kay dili kita muhukom, aron dili kita hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, ingon sa paghukom ninyo sa uban. Sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Ang punto maura gayon nga dili ta magpakaron ingnon. Let us not be hypocrite. Let us be honest and sincere. Kinahanglan gayon nga kita magmatinud-anon. Kay kung kita magmatinud-anon ngadto sa atong isig katawo, maayo gyud ang atong relasyon sa atong isig katawo. Unya kung kita kanang dunatay nindot nga relasyon sa atong isig katawo, anaa gyud ang kalinaw nga atong mapuy-an. Pero importante gyud nga kita musulti gyud sa mga kasaypanan pod sa uban. Pero ato kining buhaton pinaagi sa gitawag og fraternal correction. Kada bang ato sa istoryahan kay importante man gyud nga ato pod siyang maistoryahan sa iyang mga sayop. Pero kanang atong buhaton sa inigsuon nga pamaagi. Pero mao lagi na ang simbahan niingon pod kung dili siya motuo kanimo, pagtawag og duha o tulo, magduha o tulo kamo og inyong hisgutan ang iyang kasaypanan. O kung na po kay kasaypanan, ang importante mao nga ikaw andam nga mudawat ug mag-usab sa imong kinabuhi. Mao man ni, let us not be hypocrite. Let us be honest and sincere. Mao ginapirme ang akong gisulti ngadto sa mga kining sa accounting department sa itong mga eskwelahan. Labi na gyud dinhi sa Catholic schools sa Archdiocese Commission on Education. Salamat kaayo ni CJ Zumel, ang ato nga internal auditor, o makaguol kay sa iyang gihatag nga report usara gyud ang nindot kaayo nga nagmatinud-anon nga kining unsay nadawat gikan sa mga kabataan nga bayad gideposit pod, o kuna mao ang kining ang gitawag ang eskwelahan nga Holy Rosary School of Oroqueta City Incorporated under ni Ma'am Alma Molina, busa ngadto sa accounting department, sa finance department sa Holy Rosary School of Oroqueta City Incorporated nga under sa ni Principal Alma Molina o ni Monsignor Boy Naron Jr., Maximino Boy Naron Jr. Maayo gyud kaayo ang accounting department din na tinud-anay og walay trampas nya kining very transparent ug insakto gyud. Busa nalipay kay ako sa Holy Rosary School of Oroqueta City kay maayo kaayo. Honesty is always the best policy. Muna nga ako gyud nga
permi nga i-encourage kitang tanan nga magpuyo sa pagka matinud-anon. Ayaw gyud pagpuyo sa pagminaot, ayaw gyud pagpuyo sa tigpakaron ingnon. Let us not be hypocrite. Kinahanglan yun nga naa ang pagka matinud-anon. Mao kini ang unod sa ato nga ebanghelyo karon. Ang atong mga santos gapuyo man gyud sa pagka matinud-anon. Sa diha nga sila nakaila nga si Jesus mao ang tuburan sa panalangin, nga si Jesus mao ang giya alang sa kaluwasan, nga si Jesus mao ang kaluwasan. Ang ato nga mga santos nga adunay kagahapon, ila man gyud nga gibiyaan o ilang gipuy-an ang karon. Mo na nga ikaw nga namati nako karon, kitang tanan mga makasasala man, pero atong paningkamutan nga mag-usab kita sa atong kinaiya. Busa sa ato nga mga katawhan dinhi sa Archdiocese Commission on Education, magmatinud-anon kita. Ayaw pag binuang kay maluoy ka sa eskwelahan. Mo na nga akong hangyoon ang ato nga mga school directors, ang ato nga mga school principals nga unta sila ang mo ihimo sa mga pagtan-aw aron walay kadaot nga mahitabo sa tong tagsa-tagsa ka eskwelahan. Usbon ko, congratulations sa Holy Rosary School of Oroqueta City Incorporated under Ma'am Molina o ni Monsignor Maximino Boynaron Jr. o hinaot nga ang uban usab nga mga eskwelahan musubay usab o adunay maayo nga gihimo labi na gyud dinha sa ato nga accounting department. Usbon ko nga ang ato gyud nga ebanghelyo gapahinumdum gyud kanato nga dili mo hukom sa uban aron dili kita hukman sa Dios. Kay hukman kita sa Dios, sumala sa hukom sa sukdanan nga ato usab nga gihimo dinha sa uban. Pero sa ako nang gikaingon, ang ato pong Ginoo ni ila pod nga importante kayo kining gitawag og fraternal correction. Kay pinagi sa fraternal correction, magiyahan man nato ang tao aron adunay kausaban sa iyang kinabuhi. Maman bitaw nga atong Ginoo, ang atong Ginoo wala man muanhi alang sa mga walay sala. Ang atong Ginoo mianhi aron paghatag og kausaban sa kinabuhi sa mga makasasala. Kita mga makasasala kada adlaw maningkamot kita nga mag-usab sa atong kinabuhi. Hinatunta nga motuhop og ato gyud nga hinumduman ang pagtulun-an nga gisaysay karon sa ato nga ebanghelyo. Kung ato pod nga tukion ang ato nga kining unang pagbasa nga gikutlo sa libro sa Genesis kapitulo 12 hangtod sa 1 hangtod sa 9, nindot po yun kayo ni. Kay si Abram, kining miadto man sa lugar, kay giingnan mo siya sa Ginoo nga adto nining maong lugara. Ug unya siya miadto tungod sa pagtuo. Para po ni sa ebanghelyo ba, nga kita gigiyahan sa Ginoo nga atong buhaton kini. Sama nga si Abram, nihimo sa gisulti sa Ginoo, kita usab muhimo sa gihatag nga giya sa atong ebanghelyo karon. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong advance happy fiesta greetings ngadto sa taga Jimenez. Hinautunta nga ang ato nga patron nga mao si San Juan Bautista nga mibarog ug mitindog sa kamatuoran. Truth will set us free. Hinautunta nga kini usab ang atong mapuy-an. Ang ako nga fiesta greetings ngadto sa tanan nga taga Jimenez, ngadto sa mga ginikanan o igsoon ni Father Raymond Osok
usa ka Franciscan friar nga pare, akong greetings sa usa ka malipayon nga kasaulugan sa piyesta ni San Juan Bautista, ni Saint John the Baptist, ug sa tanan nga mga kaparian dinha nga na-assign sa laing mga lugar nga ana sa mga religious congregations. Alang usab sa mga katawhan nga namati nako karon, akong pasalamat ninyo. Unya hinaot nga kadtong adunay debosyon ni Mama Mary, kinaot nga kamo muadto usab sa Kuta Shrine nga aron kamo makadagkot og kandila. Hapit na gyud ang kapistahan usab sa ato nga mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Ug dunay gyud plano nga ipasindayag ang salida nga naguluhan in thy name, nga diin gihatagan kini kinabuhi ni Macoy de Leon, ang kinabuhi ni late Father Roel Gallardo nga namatay tungod sa pagdepensa o pagpanalipod sa atong pagtuo. Ingon usab kini, gahisgot usab kini sa bahin sa Eucharistia. O kung ninyo kining makita ang mga katawhan, si Father Roel nagmisa, unya sa diha nga sila nahibaw-an nga nagmisa si Father Roel Gallardo, siya gibukbuk, gikulata, unya nang lakaw sila ug matud pa sa interview human niining 25 ka tuig ang mga survivors gipangutana nga giunsa man ninyo nga nakapadayon mo sa inyo nga kining paglakaw, pag-adto sa mga kining gipalakaw man mo sa mga kidnappers, ug sila miingon sa among pagdawat sa Eucharistia kami gilig-on ug nakapadayon kami sa paglakaw ug hangtod nga kami nakabuhi. Busa ang Eucharistia doon nagyoy dako nga istorya gihapon nining atong gitawag og salida in thy name bahin sa kinabuhi ni Father Roel Gallardo. Usbon ko ha, mga Hulyo 12 gyud tingali. Sa Hulyo 12 gitakda nga ipasundayag kini dinha sa luyo sa kining Kuta Shrine, sa Kuta Museum. Hinauton ta nga makakita kamo kay nanindot kini, kay gasaysay kini sa kinabuhi ni Father Roel Gallardo ang nabiktima sa mga abusayap o kini galarawan usab sa kinabuhi din atong madawat ang Eucharistia nga mao'y muhatag kanato og kalig-on sa atong paglakaw bisan dinha sa kalisod. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria gigisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha, karong hapon alas 2:30 mao ang pagsaulog sa anibersaryo, ikalimang anibersaryo sa pagkamatay ni Most Reverend Jesus Dosado, ang kanhi Arsobispo sa Ozamis. O ingon man usab karong buntag, karong alas 9 moadto ako sa Sapang Dalaga aron pagsaulog sa installation ni Reverendo Padre Dere Ascuna nga karong pong adlaw gasaulog sa iyang Presbyteral Ordination Anniversary. Padayon kitang mag-inampuay, padayon kita nga mudawat sa tong Ginoo tungod kay pinaagi niini kita lig-unon aron kita makapadayon sa atong panaw padulong sa iyang gingharian. Salamat sa inyong pagpatalinghog. God bless. Mabuhay tayong lahat.